Mga Salmo 44. O Diyos, gisuginlan kami sa among mga katigulangan o nadungog namo ang dagkong mga butang nga gihimo mo sa ilang panahon. Sa karaang panahon, ang paghingilin mo sa ubang katawhan ug ang imong pagpahimutang sa imong katawhan sa ilang yuta, ang pagsirot mo sa ubang kanasuran ug ang pagpauswag mo sa imong katawhan. Wala mapanag-iya sa imong katawhan ang yuta pinaagi sa ilang mga espada o pinaagi sa ilang gahom, kundili sa imong gahom ug kusog o sa among presensya kay gikahimutan mo man sila. Ikaw ang akong hari o Diyos nga naghatag og kadaugan sa mga kaliwat ni Jacob. Pinaagi sa imong gahom, giyatak-yatakan namo ang among mga kaaway o pinaagi kanimo, gipildi namo sila. Wala akong magsalig sa akong pana o sa akong espada aron pagluwas kanako. Apan giluwas mo kami gikan sa among mga kaaway o gibuntog mo ang nasilag kanamo. Daygon kanamo kanunay o magpasalamat kami kanimo hangtod sa kahangtulan. Apan karon o Dios, gisalikway mo kami o gitugyan sa kapilihan o wala na ikaw mag-uban sa among kasundaluhan. Gipasibog mo kami gikan sa among mga kaaway o giilog nila ang among mga kabtangan. Gitugot mo nga pangihawon kami sama sa mga karnero o gipatibulaag ngadto sa nagkalain-laing kanasuran. Gibaligya mo barato kaayo ang imong katawhan o wala ka magpaganansya bisag jutay na lang. Gihimo mo kami nga katawhan nga kataw-anan sa among mga silingan. Gibugal-bugalan o gibiyay-biyay nila kami. Gihimo mo kaming talamayon, taliwala sa kanasuran o nagpanglingo sila, agig pagyubit kanamo. Kanunay akong gibatig kaulaw ug wala na ako nawong nga ikaatubang tungod sa mga yamid o pagbibiyay nga nadungog ko gikan sa akong mga kaaway o niadtong nagdumot kanako. Kining tanan nahitabo kanamo bisag wala kami mahikalimot kanimo o makalapas sa kasabutan nga imong gihimo uban kanamo. Nagmasinugtan kami kanimo ug wala namo supaka ang imong mga sugo. Apan gipasagdan mo kami taliwala sa ihalas nga mga mananap ug biyaan mo kami diha sa labing mangiog nga dapit. Kung mihunong pa kami pagsimba sa among Dios ug nagampo na sa mga Dios na sa laing nasud, masayod kagayod unta niini kay nasayod ka man sa hunahuna sa tawo. Apan tungod kanimo o Dios, gipakasama kami sa mga karnero nga ihawunon o sa tanang panahon gihulga sa kamatayon. Pagmatana o Ginoo nganong natulog ka man, bangon, ayaw kami isalikway hangtod sa kahangturan. Nganong gibiyaan mo man kami, ayaw in taon hikalimti nga kami nagantos o gidawdaog. Nalupog na kami o nahapla sa yuta. Dali o tabangi kami. Luwasa kami tungod sa imong gugma nga walay paglubad.